Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mayong pista ninyong tanan. Nanamoy giluto? Wala pa. Sa atong parokya, pista karon ni San Vicente Ferrer, atong patron niya sa tibuok simbahan. Gisaulog ang pista ni San Felipe o Santiago, mga apostoles. Si Kuan, kani si San Vicente Ferrer, gitawag ni siya apostol sa simbahan usab tungod sa iyang pagsangyaw, paghago, pagkonverter sa mga kasing-kasing, labi nas mga wa magtuo Ginoo nga nahimo na silang mga magtotoo. Usa ni siya sa mga nagsunod gyud sa kinabuhi ni Kristo, pinasikad sa apostolikanhon nga hiyas. Munang magkahiusa ra ni sila og nila ni San Felipe og ni Santiago. Mga igsoon, padayon natong iampo nining kapistahan ni San Vicente Ferrer ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa tong nasod, ilabi na gyud ang husay, honest o makatarunganon nga eleksyon, nining umaabot natong eleksyon ang sunod simana. Atos ang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinahagis ilang pagpamalit ani mga slots nga hatagan unta sa Ginoo sila og mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum og paghinulsol sa atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Dios nga nagpasidungog kang San Vicente nga pari sa pagka magwawali sa Ebanghelyo, itugot na ngamuyo kami nga diha sa langit, mabulahan kami sa pagtanaw sa hari nga gisangyaw ni San Vicente nga maghuhukom dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita, nga giwali ko kaninyo og inyong gidawat, nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang Ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa Ebanghelyo, kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat, nga hinungdanon kaayo, o kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan, ug nga nagpakita siya kang Pedro, ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon, nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod, ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako, bisan tuod na tawo ako sa talagsaong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kaitas-an nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagpahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay pulong ni pagigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta, nadungog ang ilang tingog. O ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe
Migula latas sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Tomas, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kadako, makailak usab kamo sa akong Amahan, og sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan og igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, og wala kabagihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako anaa sa Amahan ug ang Amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang Amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa Amahan ug nga ang Amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat, og magbuhat siya labaw pa niini, kay moadto man ako sa Amahan. Og buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang Amahan pinaagi sa anak. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gipasalig ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles nga mahimo gyud ang tanan nga ilang pangayoon. Usas akong ipangayo karon nga dili unta muuwan. Pero sukad pa pagprosesyon, porting uwan. Pero nalahos yung prosesyon. Gabi nakapamalandong kung ano man tong niaging mga adlaw, Lord, nga nagnobina, way prosesyon, porti mang inita. Nya karon hinoong nagprosesyon na pagsugod lang gani, sugod man dayog buhabo, kusgon ra ba usahay, agas yung atong naong hilamos ta ba. Nangayo biya ko ato. Nya karon ningon sa ko magbaryo pista ra ba meron, Lord. Nya may tagdili mo uwan, ana gabanaw na nun tubig gawas. Nya dayon tani dili. Dayon na unsa man kada. Mo na
niingon ang Ginoo sa iyang pipila katubag nga rin ako, niingon siya, ang pangayua nga makabuhat ka sa imong misyon sama sa pagprosesyon. Di mo pwede magprosesyon o mabasa. May langgay na, uwan nga tubig, unsa nakag-uwan nga bala, mo'y irakrak ninyo, andam ba mong magpakamatay para nako? Ana. Di mo pwedeng mangaon o mag-uwan, nga pwede ramang gid mo mag-order og tent, perti mang daghanang tent nga maabangan. Amo na moabang na tag tent karon. Aron nga bisag mag-uwan, kaon gyapon ta. Sa kapuslanan anang kuliktag di nato iabang og tent. Pero wala ba mahurot atong slot? Daghan pa kay slot. Tibuok buwan sa Mayo. Sige tagpalit og slot. Muna, ang gusto des Ginoo nga matuman ang iyang sugo. Dili ang ato mo'y matuman. Kanang pag-ingon niya, pangayo bisan unsa, ang gusto niya nga atong pangayoon, kanang makapahimong tinuod sa atong pagkaanak sa Dios. Kay matud pa ni Kristo, ang amahan pasidunggan pinaagi sa anak. Lingiyay mong tupad, ing na anak kas Ginoo. Giba, lingiya ba? Man mo manglingi, mga anak mo siyawa. Sama ni San Vicente Ferrer, atong gitawag siya karon sa atong tema, lig-on og sulondon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Ngano man, kay bisan pag nagkakrisis ang iyang kinabuhi, daghang mga kasakit, daghang pagsaway, daghang nga misunderstanding sa iyang pamaagis, pagwali, ni padayon siya. Kay nga naman, ang importante matuman ang gusto sa amahan, dili ang atong gusto. So kung mangayo tas Ginoo, kinahanglan ang atong pangayoon nga makatuman ta sa iyang kabubuton, dili kay ang atong kabubuton atong ipamugos niya. Muna diri sa atong unang pagbasa, ningon si San Pablo, gisangyaw namo ninyo ang ebanghelyo. Mao kini ang sugo sa Dios kanato. Ingon gani siya, ang mga apostoles nagsangyaw niini. Nya kay nagsangyaw man sila, nagpakita ang Ginoo nga nabanhaw ngadto nila. Ug unsa may konteksto sa ebanghelyo nga ilang gisangyaw, nga si Kristo na tao, nga si Kristo nagmatay, si Kristo gilubong, si Kristo nabanhaw. Nga ang atong kaluwasan na ana. Mausad ni si San Vicente Ferrer. Maubitan na ang kanang iyang tudlo nga nag-ana nga tus babaw, nagtudlo nga tus babaw, tungod kay ang kaluwasan na ana og makasaka na taglangit. Pero unsaon man pagsakag langit, sundo nato ang dalan. Ingos Filipe, kinsa may dalan Lord? Asa mamimangita anang dalan nga wa man gimikibaw asa kapadong? Ingon dayon si Jesus, ako mao ang dalan. Ang nakakita nako, nakakita na sad sa amahan. Nya, ang nakakita nako, nakakita na sad sa dalan. Nilain na sang lingi sa imong tupad, ing na nakadumdum na kasdalan. Hay man rong daan, padong skumbira. Nakaibaw na mo kinsay nagkumbira karon. Oy, kana mga kusmod og naong ay nalang ginagsunda. Kay wa ginahikay. Kanang mga smiling, mao na sila yung mga nahihikay. Bitaw, kinsa man kanusa man ta makakita sa dalan nga mao si Jesus. Kun mo desisyon na ta nga mobuhat sa iyang mga buhat. Matud pa ni Jesus, ayaw lang ko ninyo tuhui ang akong mga buhat. Ug unsa may gibuhat ni Jesus, una gyud kini gyung pagluwas sa mga makasasala. Kanabang buhat sa kaluwasan. Dili kaluwasan lang sa lawas. Kay usahay kaning atong lawas ug ato ning luwason, ang unang pangayoon ani kwarta man gyud. Kwarta.
Nya, kay di man na makaluwas ang kwarta. Ang kwarta ba, di man na makaluwas. Ang nagsigig na daghang kwarta, mamatay mangyapon. Kung lawas lay atong basihan ba, daghan ka kwarta, patay gyapon ka. Di ka pugong ang kwarta kung lawas lay basihan. Pero og ang kwarta, gamito na nato sa pagluwas og kalag, unsa may mahitabo, atimana ang mga nanginahanglan, ang mga gigutom, ang mga giuhaw, ang mga masakiton, ang mga way balay, ang kanang mga sinalikway, ang mga binilanggo, atong atimanon. Gamiton ang kwarta. Mao na karon si San Vicente Ferrer, nakahimo siyag daghang milagro, dili tungod kay daghan siyag kwarta, kung dili gigamit niya ang tanan, kwarta o ang iyang mga grasyang nadawat sa Ginoo para gyud kaluwasan. Ikaduha nga kanini ang makakita ta sa Ginoo gawas sa mga buhat sa Ginoo nga makaluwas, kinahanglan magtuon kita sa iyang pulong. Magsige gitagbasa sa iyang pulong. Bisan kining pagsimba, maminaw kita suwali. Dili kay magyangag-yangag lang. Ako bitaw, kanang moanhi dinhi kay magpa-picture nako, dayog ingon sus pader, kada adlaw jud ko mamisa, maminaw nimo pader. Nya moingon dayon ko, buutan na day kay kakaron, ingon din siya, dili sad pader nako, buangon day ka. Maminaw gani kas pulong sa Ginoo, katuna dayon. Praktisa, unsa nang gikas buntag hantod sa gabi, minaw kas atong wali, unya sige lang gyapon kag dumot anang imong silingan. Sige lang gyapon kag panglibak. Di lang gyapon ka mo palit og slot, pirmi na nato dining mensyonon ang slot. Moingon pa gyud, malingaw jud ko nang imong gigingon pa diri nga slot. May kay ka mo insert anang imong slot sa imong wali. Nako nya, na-convince ka. Sabiling niya imong tupad. Ing nakarong adlaw, saman mopalit kag slot, pista man gyud San Vicente. Dan mopalit ka. Oh, mangita lang gyapon hikay. Aw sige lang. Mo na paminaw sa pulong sa Ginoo kay matud para ba ni Kristo, dili tanan nag-ingon Ginoo, Ginoo malangit. Kinsa ra may malangit, matud pa niya kadto ra gyung maminaw og magtuman sa ako mga pulong. Si San Vicente Ferrer kanunay naminaw og nagtuman sa pulong sa Ginoo. Masulbad niya ang daghang mga problema sa iyang katilingban tungod anang iyang pagpaminaw o pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya ang ikatulo nga paagi aron makasubay ta sa dalan nga mao si Kristo. Ang una, buhat ni Kristo, sunod pulong ni Kristo. Ikatulo, ang kamatayon ni Kristo. Matud pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabuhi sad uban kanako. Hilingay mong tupad na andam na kang ilansang na kano andam na okay ra ilansang. Oy, mo reklamo dayon ta kana bang pagantos ang Samarian ni Kristo, ingon siya dili naman kinahanglang ilansang ta, ingon siya take up your cross and follow me. Just take up your cross. Pasabot mahigugma unta tang moantos. Ang pagantos unta ato na untang tan-awon nga maunay sinugdanan og agianan sa tinuod nga paglaom. Ang taong kamaong moantos duna gyoy nindot nga mapaabot in the future. Kining atong simbahan nindot na kayo ni makapa sa atong mga standard nga mga Filipinos, nindot kay tanaw ng ato dinhing lugar ug sa atong standard dinhi sa liluan, murag mahinganghan na ta magtan-aw aning nahitabo sa atong simbahan. Pero daghan kay nagantos para ani. Pagpalit og slot, pagpahuwam na tog kwarta nga hangtod karon wa pa nato na bayri. Ang nagsigi og tabang nato dinhi. Gani ako lang ning mensyonon ang balay ni Kap Fe o ni Brad Titing sa ilang pamilya, gipaguba nila diha
aron lang mapurma ang atong simbahan. Grabing pagantos ning agas ilang luha hastas ilang mga anak. Nya karon wa pa nato na bayri kay wa sad mo mamalito sa lahat. Antos pero kahibaw jud ko mas dako ang atong pag-antos sa pagsunod sa Ginoo, mas dako sad ang grasya o kalipay nga moabot. Nya kun minus tag pag-antos para sa Ginoo sa iyang mga buhat o sa iyang mga pulong, minus pod ang grasya o kalipay nga atong madawat. Sa mga Team Marcos o Team Duterte karon, 7 naman lang kaadlaw mag-eleksyon naman. Kinsa ka nila ang nagsubay gyud sa dalan nga mao si Kristo? Team Marcos o Team Duterte? Kana bang mobuhat para sa kaluwasan sa atong nasod? Di na lang ta maghisgot og relihiyon. Buhat lang kay matud pa ni Kristo ay na lang kunyog tuhoy. Buhat. Kinsa marong buhat nga makaluwas sa Pilipinas? Kanang tag 20 ang kilo bugas, yes, makaluwas na kun ang tibuok Filipinos makaabil ana. Pero pilion ra di na makaluwas, makatiwas, makagubot pa gid na og makapahimo natong makapangutana ngano man nga diha raman ang 20 sa amo sa 60 man. Nganong diha raman ang 20 sa amo 40 pa man. Dili di ko Filipino, dili sa di ko kabos. Ana ba? Dili na mao ang buhat ni Kristo. Ang kamatayon ni Kristo para sa tanan, ang pagkaon nga ihatag ni Kristo para sa tanan. Kay ang atong amahan sa tanan, dili lang sa pipila. Mo na inig-ingon na to, amahan namo, apil gina tanan. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte or kaha sa nanagan karon nga magpatalinghog yun sa sugo sa paghigugmaay. Kanang magsigig pangaway, ato na silang taktakon. Kanang magsigig higugma, bisan pas ilang kaaway mo higugma, kana mo'y atong butaran kung naaman. Og labaw sa tanan, kinsa Manila ang kusog kay muantos, aron lang gyud mahayahay ang atong mga kaigsuonang Filipinos. Og kinsa Manila ang nagsigilag pahayahay anang dagko kay kwarta, milyon-milyon nga kwarta, ato na silang papahuwayon. Kanang muantos nga dili magkinahanglag kwarta, magsigi ra gyud hatag og kwarta para sa kaayuhan sa tanan, pasabot gamiton ang kwartas Pilipinas sa jusnon, sa legal o anaa sa kaangayan, transparent, naay accountability, kana mo'y atong butaran. Pero kanang daghan kay hokus-pokus niya ang ilang kaugalingon mo'y i-promote, hunongon tanana pagsuporta kay di gina makaluwas. Mo na siya. Giling ay mong tupad ning nanana kay napilian og nana gani manindog na ta. Atong himuon karon ang pag-ampo sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Diyos nung gahom, sa iyang pangamaato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon o puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo niining kapistahan. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa kapistahan alang sa pagbag-o sa kasing-kasing. Mapuanguron nga Dios ug amahan sa kaluoy, mibalik ako kanimo nga mahinulsulon, maingon sa anak nga mausikon. O amahan ko, dili ako takos nga paganganlan nga anak mo,
Kay nakasala man ako sa atubangan sa langit ug sa atubangan mo. Pagkadako ug pagkadaghan sa akong mga sala nga nabuhat. Nabuhi ako sa kalibutan nga wala magsunod sa imong mga pagtulunan, kundili sa kalibutanon nga kinabuhi, diha sa paghigugma ug pagpangandoy ko sa salapi, sa gahom ug sa kalawayan nga lawas nun. Apan ikaw, Diyos ko, kanunay nga nag-alima kanako ug daw nagpakabutabungol ka lamang sa tanan kong mga sala. Giugasan mo ang mga buling sa akong kasing-kasing, pinaagi sa imong way sukod nga kaluoy, nga gitiman-an sa tubig ug dugo, nga miaga sa santos mo nga lawas, didto sa pagkamatay mo sa krus, alang sa akong kaluwasan. Dugmokon mo, Ginoo, ang akong kasing-kasing sa matuod nga paghinulsol, aron mo agas sa mga mata ko ang mga luha nga sarang makahugas sa akong kalag sa tanan nga mga sala, ug pinaagi sa panig-ingnan ug pangama sa imong santos nga alagad nga si San Vicente nga akong patron, mas makaila ug makaalagad unta ako kanimo o matamis nga Hesus. Aron tapos niining kalibutanong panaw, makadangat ako diha sa imong himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Dunay usa ka babae nga nabuta sulod sa dugay na kaayong panahon ug wala gayud magpulos ang tanang tambal nga gigamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilubngan ni San Vicente ug naayo siya dayon. Apan sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad nila ug nabuta siya pag-usab. Nagsaad sila pag-usab ug gidala nagayud nila siya ngadto sa gilubngan sa santo ug wala pagani sila moabot didto sa lubong. Naayo na siya ug nahiuli ang maayo niyang pananaw. Sa hilom, mangayo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining kapistahan. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kaobispuhan ug mga kaparian sa walay ko kahadlok, muhimo sa ilang tahas sa pagsangyaw sa mayong balita, bisan ngadto sa labing dili, maabi-abihong mga dapit, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga wala makaila kang Kristo, madala ngadto sa kahayag sa Ebanghelyo, pinaagi sa pagpanudlo ug panig-ingnan sa mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga mamahimo kitang mga saksi sa Ebanghelyo, pinaagi sa atong pagpangalagad sa atong isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong pagpangalagad, mabatunan sa mga masakiton, ang kaayuhan sa ilang gihambin nga mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer,
Ginoo tungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo tungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo tungga ang among pag-ampo. Nga sila nga kugyang naghago sa dinhi pa sa kalibutan, makadawat na sa ilang langitnong ganti, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo tungga ang among pag-ampo. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pag-ambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining misa. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Dios nga makagagahom sud-o nga ang mga gasa nga among gihalad karon niining pangilin ni San Vicente Ferrer, itugot usab nga kami nga nagasaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo magsunod sa among ginahimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente Ferrer sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Pope Francis. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga Lawat kalawat kanimo, kanimo, apan ipamulong lamang umamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, si San Vicente Ferrer wala moundang paghago alang sa pagtuo nga imong gitudlo namo o gitahan gani ang iyang kinabuhi alang niini. Pinaagi sa gahom niining misteryo liguna ang imong mga alagad diha sa pagtuo sa kamatuoran aron bisan asa ila kining itug-an sa pulong ug sa buhat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on. Nya mahitabo ra ni kun mosubay kita ni Kristo diha sa atong mga buhat, diha sa iyang pulong ug labaw tanan diha sa iyang kamatayon. Salamat sa mialagad nato karon ang atong mga youth PYCC nga nagpasiugda sa atong biblical rosary. Nya salamat sad sa atong kaning choir, ang San Vicente o ang atong Holy Rosary Youth Choir, ang atong salmista, si Sister Glaze, lector, Sister Lindy o si Sister Virginia, o sa tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, mga sakop sa clan nila sa Dalit, Juan Senior o Simprusa Marikit. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Ang sunod natong misa alas 8 sa buntag, naapagyoy alas 10 sa buntag, naapagyoy alas 2 nga misa. Muna teksin ninyo ang inyong mga katungwa pa kasimba nga ato mga kaliwat kay kinahanglan gyud ang tanang mga sakop sa atong parokya nagdebosyo ni San Vicente Ferrer makasimba gyud sa Fiesta Mass nato. Ug ang atong katapusang Fiesta Mass nga Pontifical Mass mao ang alas 4 sa hapon nya pagasundan ni sa ato dihang Barrio Fiesta. Karon atong nahukman unta ato man tatoy tent, mag-order tag tent nya usbo nato dihang arrangement o niya sa katong pagbutang ato mga signal i-plaster o sa ang tanang tent o napata mo plaster sa mga lamisa. Ang ato lang buhaton sugod karon human aning misa wala nagisakyanan nga mo parking diha sa atubangan, wala nay bisag motor, wala nay atong i-allow diha. Brad William, kung ano na ninyo, limpyo na gina. Nya, human aning atong misa, doon natay i-distribute nga mga pack meals, kay sugod naman atong pista. Amot, naka-order ba ka to? Ang basig na Nya, o kamong gustong mukaon, kay wa man mo hikay sa inyo kaha, ngayo alam mo dias gawas, o panalitag na asad mo hikay, unsaong pamana ninyo ay na lang mo pagkuha para ato sa naika-share nga tos uban, di ba? Ang kana lang ara di lang tamagutman nya ang sunod atong distribute og pack meal para nasa paniod to kay para pa muna pamahaw ikalas 8 ang atong i-distribute tubig init ra nighuman sa misas alas 8 tubig init kay painit naman wala na pamahaw bitaw ato lang ang kano no nya ang dako natong hikay karong hapon kay ang tanang kapilya mao gyud magdadihag pagkaon nya mukuyog lang sa tanila ha sige padayon mong palit og slots in town kay wa pa mahurot atong slots nang huam patag mga kwarta para itapar lang usa napay mga 30 kapin 1,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot para sa atong fiesta slot. Nya nga ato sang litson amo paturong subayon pito pa man toy atong kuwang ambot kahag napunan baka to
Nagkinahanglan matarog 7 kalitson karong adlaw para atong ipang-distribute sa mga chapels. Sige, manindog na ta. Human di ay sa kaning final blessing, mo kanta man tag o salutaris, nya inig daan nga to sa atong kuan, kaning Blessed Sacrament, mupuli ang lay minister diri nga magda sa reliquias ni San Vicente Ferrer o kamong gustong mo binirit, mulinya lag duha ka linya diha sa taliwala. Sa taliwala. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa makatulo atong isinggit, Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Pakpakan nato ang Ginoo o si San Vicente Ferrer.